Unang misa de Gallo gisaulog sa Arsobispo sa Sugbo dito sa Barangay Manlapay sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Dalaget. National Meat Inspection Service mipahimangno sa pagmatnon sa karne nga kanon karong panahon sa Pasko. Hangtod karon wa pa mailhi ang patayng lawas nga nabangalan sa kadagatan sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Mga automated teller machines bantayan sa kapulisan karong panahon sa Pasko. Duha ka weather system gipalitan sa Pag-asa karon, usa ka low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility ug sa gawas niini pagka nga cluster sa panganod nga posibleng mahimo nga usa ka low pressure area. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ano na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, petsa 16 sa buwan sa Disyembre, tuig 2014. Akos Denistano. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Kapulisan may paimangno sa pagsiguro nga sirado ang mga panimay sa di pa mobiya alang sa pagtambong sa Misa de Gallo. Nakadawat og unverified report ang kapulisan sa syudad nga dunay na biktima sa kawat kaganina. King Perez, Suginlimi. Way dagkong insidente nga natala sa kapulisan sama sa mga nawagtangan sa kabtangan sa unang gabi sa Misa de Gallo. Nakit ang angay ma-improve mao ang traffic tungod sa kadaghang tao nga manimba matag kadlawon sugod kaganiha. There will be room for improvements, especially nga we're looking onward no, sa tanan sa Misa de Gallo. Nakadawat og unverified report si Santander nga nakawatan ng silingan ini og cellphone sud sa panimay human nanimba sa kadlawon. Gawas nga magbantay sa mga manguot taliwa sa bagang duot sa mga tao, matud sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch nga angay nga hugtan ang seguridad sa mga balay una mobiya alang sa pagtambong sa misa. Nasayod ang mga kawatan nga way tao ang mga panimay og posibleng mao kini ang panahon nga isiyaw sa pagpangawat. Maski si Archbishop ni naman po, ni pahimang no, kalma regarding sa safety sa panimalay nga dili gud ang biyaan, especially managingon na ko nga the lawless elements will be taking advantage no sa ingana nga Misa de Gallo since King Perez, News 5. Oplan Pasko na naman gilusad sa National Meat Inspection Service aron pag-awag sa mga konsumidor nga siguraduhong limpyo ang karne nga paliton. Gipaybaw sab sa mga buhatan nga bugtong ang Talisay City Abattoir ang dunay AA standard tibok lalawigan sa Sugbo. Andrea Patania, Suginlimi. Gilusad sa National Meat Inspection Service ang Oplan Pasko na naman kay karon nga wag tuo ang pagpamalit og karne alang sa mga Christmas parties. Kinahanglang magbinantayon ang publiko nga luwas ang ilang gipamalit nga karne kini pagsuta kun makapresentar ba og meat inspection certificate ang ilang mga gipamalitan. Samtang kun mo order og inasal, siguraduon nga ang baboy sa slaughterhouse giihaw og di lang sa mga kabalayan. Matud pa ang karne nga wa nakapasar sa safety standards mahimong makahatod og sakit sa tao. Kayong kaso manggod kung wala siya mo under inspection mo takabulo nga tingani ang hayop dunay sakit no. Wala siya inspection. So posible kung isang sakit sa hayop pwede po makatakot sa tao. O usay po tigali ang preparasyon pa ang pag-ihaw bitaw tingali din maayo ang tubig bagay gamit tingali din limpyo. So kung gamitin na sa paghugas sa baboy o sa karne, so posible mag-contaminate na siya. Nasayran nga daghan gyapong mga local government units ang way kaugalingong abattoirs kay naglisod silang pangitag tukmang lokasyon o kuwang sa pondo. Mao nga padayon ang programa sa NMIS sa pagtanyag og 50-50 financial counterpart scheme sa pagpatukod og abattoirs sa mga LGUs. Kini pinaagi sa Meat Establishment Improvement Program. Dinhi sa Sugbo, bugtong ang Talisay City Abattoir lang ang nakaangkon og AA standard gikan sa NMIS, mao nga makasupply sila og karne gawas sa ilang locality. Ang mga ihawan sa dakbayan sa Sugbo ug sa Mandaue nagpabilin gihapon sa classification nga locally registered meat establishments apan matud pa padayong nag-renovate aron maangkon ang AA standard. Lakip na niini ang pagpalambo sa ilang process flow, pagtarong ug paglimpyo sa ilang struktura ug pagsunod sa good manufacturing practices kun GMP. They are undergoing renovation pa man.
So mo na ilang tingwa, sir? Manitingwa. Nga Ma class double A man lang sila. class AA. Class double A. So achievable ba na, sir? Yeah, very achievable. Kay in fact they're now starting renovation this slaughterhouse sa para at least ma-meet man lang kung siguro ang classification class AA. Andrea Patenia, News 5. Aron malikayan nga mabiktima sa pagpanuli samtang mo withdraw, mupada og memorandum ang hepe sa Cebu City Intelligence Branch ngadto sa 11 ka mga police station sa Dakbayan sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. Imando ni Police Superintendent Romeo Santander, hepe sa Cebu City Intelligence Branch, sa tanang station commanders nga monitoro ng mga ATM machines kay kanunay ang pag-withdraw sa mga Sugbuanon karong Pasko. Ipa-identify sab ni Santander ang mga lugar nga nahimutangan sa mga ATM machines. Mabantayan gyud ang mga ATM machines karong Pasko kay daghang pulis ang ipakatap kay gi-cancel ang tanang vacation leave bisan pa man sa umaabot nga holidays. We'll be clustering the different ATM machines sa respective stations under sa ilang area of responsibility para at least man lang na police presence ng dapitan. Aron malikayan ang pagpanuli sa mga mag-withdraw, tambag ni Santander nga magbutang og gwardiya ang usa ka bangko silang ATM machines gawas sa pag-monitor sa kapulisan. Nagituki sa City Council during sa session sa security sa maggamit og ATM machines. Murag naay kuan they are encouraged nga pati mga security personnel or security guards nga naada sa respective na banks mo alalay pod. Wa pa hinoy na monitor ang Cebu City Intelligence Branch nga kalihukan sa mga gidudahang grupo nga posibleng musiaw karong panahon na. And so far wala man king. So hinaut lang ta, but I'm urging the public nga kung naa sila makita nga unusual, is free to call us. Naman tayo King Perez, News 5. Kuntag 22,000 pesos ang Christmas bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo, posibleng madawat sab karong simanaha ang Christmas bonus sa mga empleyado sa Cebu City Hall. Ray Pasaporte, Suginlimi. Madawat din nato, nagsabot kami sa accounting, ipaprocess na ang payroll, but we're just waiting the amended ordinance if it will be resolution lang ba ngadto nga i-change so namang into PEI. 10,000 pesos ang madawat sa mga regular o casual employees. Lakip na ang mga opisyal sa City Hall nga gitawag og Productivity Enhancement Incentive kon PEI nga usa ka matang sa bonus. Kagahapon, gimando ni Mayor Michael Rama sa City Administrator og Treasurer's Office nga pangitaan og paagi nga dili makuhaan bisag gamay ang madawat sa mga empleyado. Yes, it will be intact. The 10,000 will be given to all employees, including the officials. Unlike sa unang first plans accounting, it cannot be given because it is taxable. So we are looking for ways nga we find ways on how to ma-exempt gid siya. Nasayran nga moabot og kapin 49 milyones pesos ang gigahin alang ini sa dulan 5,000 ka empleyado ug opisyal sa City Hall. Usa si Marian Nuna Subong nga naghinamhinam nga makadawat sa maong bonus. Muritiro na siya sunod tuig human ang 34 ka tuig niyang pagserbisyo sa gobyerno. Nagtuo kini nga karong simanaha madawat na nila ang bonus. Basta before Christmas, siguro within this week. Last year, before Christmas, madawat na before Christmas, until last year, still the Christmas time man, gift giving man, dapat na di budget ng mga tao. Para na yung magamit. Na i-share ang blessings, kaya blessings na extra income na sa yan. Ray Pasaporte, News 5. Provincial Social Welfare Office naglaong nga dawaton si Jubel sa kagamhanan sa iyang hometown sa Sugod, Southern Leyte. Hantod karong wa pay kabanay nga mipakita alang sa pagtabang kaniya. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi.
Andam nga motiman ang Provincial Social Welfare and Development sa lalawigan sa Sugbo kundi dawaton si Jubel sa mga Social Welfare Office sa Sugod, Southern Leyte. Ang Pangulo sa maong buhatan Rose Howe naglaom nga dawaton kini sa kagamhanan sa Sugod. Matod ni Howe, nabalaka si Jubel nga way bisan usa nga kabanay ang nagpakita kaniya. I am coordinating now with the director, regional director sa DSWD nga mangyo ko. Ako inan nga in the event nga wala tay mabutangan sa Sugod, Leyte. Then we are trying to coordinate nga mahangit mi ko sa facility gap on the way, shelter, nga mabutang siya. Sumala siyang mga kabanay sa Sugod, Southern Leyte, gibiyaan si Jubel siyang inahan dihang elementary pa kini, ug nagpuyo, uban siyang amahan, igsuon nga babay ug mga apuhan. Mato siyang igagaw, milayas kini human gikasab-an. Nauwawan sila sa gibuhat ni Jubel, tud kay mga inila ug tinahod ang ilang kabanay sa Sugod, Southern Leyte. Lang gihangyo sa media and others is just to give her space. And then ako, as long as she is under my custody, I'm responsible for her safety and security. Takibalo dagot sa history. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gilang kontrobersyal nga gwapang shoplifter naglisod sa pagpiyansa ang iyang abogado mohangyo sa korte sa pagpaminos niini. King Perez, Suginlimi. Naglisod og pangita og piyansa ang abogado sa kontrobersyal nga gwapang shoplifter sa Cebu sa kasong estapa nga gipasaka sa usa ka beach resort. Matod sa abogado niini nga si Attorney Rene Absede, way ikapiyansa ang iyang kliyente sa kasong nga gisangat atubangan sa Toledo City Regional Trial Court. Gani ilang pangayoon sa korte nga pagamyan ang piyansa gikan sa 40,000 pesos ngadto sa 20,000 pesos. As far as we know, lisod pag siya Grace. Sa matter of fact, we encourage her to contact relatives na maka-raise a funds. That's why right now napasya sa custody sa DSWD. Wa pa usab madawat sa abogado ang sabpina sa laing reklamong gipasaka sa tagiya sa Nails and Cocktail Salon nga gidaganan og kapin 2,000 pesos nga salon services. Hangtod karon way ginikanan nga mianhi sa Sugbo alang sa pagtabang. She is on her own, so minor pa yun. So hopefully the court will take cognizance na. Of course, hiringon pa na siya. We have to prove to the court that she is entitled to sa selection. Di na siya automatic. Kung makita na og kwartang pangpiyansa ang kontrobersyal nga dalaga, matod sa abogado ni ini nga makagawas lang kinigikan sa kustodiya sa Provincial Social Welfare and Development Office kung makapresentar ang maong dalaga o qualified guardian nga mo ila og mubuhi kaniya. Dili pa kumpirmar ang abogado kung tinuod nga nabayran ang utang ni ini sa resort. Apan bisan pa nga nabayran na matod sa abogado nga magatubang gyapon kini og criminal liability ug magatubang og kaso. King Perez, News 5. Gisugdan na karong adlaw ang online voting alang sa mga kandidata sa Miss Cebu 2015. Gipahigayon ang ribbon cutting sa usa ka dakong tindahan sa may North Reclamation Area ganihang udto. Uban ni Mayor Rama ang 12 ka maanyag nga kandidata nga magtigi alang sa prestisyosong kalihukan nga himuon matag tuig sa nagsingabot nga sinulog. Matud sa mayor ang maong kalihukan di lang gwapahay sa hitsura kundi ang kalantip sa hunahuna sa matag kandidata nga maoy mahimong gabayan sa kadaugan niini. Ang Coronation Night sa Miss Cebu 2015 himuon karong Enero 15. Gipaybaw sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office nga wa pay midangop kanilang kabanay sa lalaking nakit-ang naglutaw patay sa kadagatan sa Barangay Mactan sa may Liberty Shrine kagahapon sa buntag. Kanduman nga kagahapon sa buntag naalarma ang kapulisan sa Lapu-Lapu human makit-i sa mga sakop sa bantay dagat ang patayng lawas sa wa mailing lalaki. Nasayran nga dunay kini samad sa liog apan wa pa matino kun unsay hinungdan sa kamatayon niini. Usa sa mga tutukan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang problema sa trapiko sa syudad ilabi na karong nagsingabot nga Pasko bagong tuig ingon man ang mga kalihukan sa sinulog og Pista Senior. Ray Pasaporte, Suginlimi. Tungod sa grabing kahuot sa trapiko nunot sa nagsingabot nga Pasko, bagong tuig og sinulog celebration, si Mayor Michael Rama mipahibaw nga siya una maoy mo supervise sa dagan sa trapiko sa syudad. Matud niini nga iyang gipatawag ang sitong sayo ganihang buntag aron hisgutan ang maong katuyuan, aron hatagan og kasulbaran ang problema sa trapiko sa dakbayan. I will have a direct, as I have
been wanting to see that traffic is really a very important matter now. Until Sinulog will be over, the mayor will be involved, and I'm going to be hands-on on it. In other words, I will be closely coordinating with all of them. Alang sa mayor, gikinahanglan nga tabangan ang hingtungdang ahensya aron masolusyonan ug matagaan og igong pagtagad ang mga lugar nga sagad maghuot ang mga sakyanan. Giawhag ni Rama ang katawhan ilabi na sa mga sumasakay og drivers nga mutuman lang sa balaod sa trapiko aron hapsay ang dagan sa trapiko. Meeting kami sa Sitom, and I told them now that I am looking at Cebu growing very fast, and we're still in between needing so many things, and there is such a thing as people really to obey and be more observant of the rules and regulations. Gi-require na sab ang mga Sitom personnel nga dugangan og usa ka oras ang ilang duty matag adlaw. Ray Pasaporte, News 5. Gipahibaw sa DPWH-7 nga maagian na ang taytayan sa lungsod sa Malabuyok ug Tampokon Bridge sa lalawigan sa Negros Oriental human guba sa bagyong Queenie. Samtang nahatag na sa Provincial Social Welfare and Development Office ang mga relief packs sa mga apektado sa bagyong Ruby. Leslie Camina de Vistil, Suginlimi. Pud-apud ang tanang relief pack sa Provincial Social Welfare and Development Office sa tanang affected area sa lalawigan sa Sugbo sa bagyong Ruby. Ang preventive evacuation mo'y usa sa nakatabang. But as far as provision of relief goods, naman na naday. Kaya nahid mo na to gikan sa islands, yun namang islands. Sa Camotes and Bantayan, we have provided enough. Considering augmentation rato, we have provided enough in terms of provision of relief goods. Ang Department of Public Works and Highways sa Rehiyon 7 miingon nga wa kaayoy na apektuhang infrastruktura sa duha ka bagyong miigo sa Kabisayan. Ang Saliring Bridge sa lungsod sa Malabuyok maagian na, ingon man ang Tampokon Bridge sa Negros Oriental. Katong sa Queenie niya naigo sa Malabuyok, kanang Saliring Bridge, passable na siya pero sa ilawom gitrabaho nila kay na-scan man gud to ang mga yuta na to ba ongoing na magtrabaho, especially dito sa Negros na Tampokon Bridge, ongoing to siya niya na. Padayon pasab ang pag-consolidate sa tanang damages sa mga apektadong lungsod. Leslie Camina de Vistil, News 5. Duha ka weather systems ang gipanidan karon sa Pag-asa. Ang usama ang low pressure area sud sa Philippine Area of Responsibility, samtang anaa sa gawas ang usa ka cloud cluster nga posibleng mo develop ngadto sa usa ka low pressure area. Andrea Patenya, Suginlimi. Ni-develop na nga to sa usa ka low pressure area ang cloud cluster nga gimonitor sa Pag-asa kagahapon ug as of 4 AM kaganihang buntag nasigpatan kini mga 220 kilometers silangan sa Surigao City, Mindanao. Apan matud sa Pag-asa, layo ra kaayo ang posibilidad nga mahimong usa ka bagyo ang maong LPA. Gani gipanglantawan nga matunaw kini karong gabii o ugmang adlaw. Bagyo. Unlikely na kaini siya nga mahimong bagyo, dool ni siya sa kayutaan. I-expect actually ni nato siya nga mo dissipate event. Apan bisan pa man niini, gipanglantawan gihapon nga masinati ang hinay ngadto sa kusog nga pag-uwan sa Eastern Visayas. Samtang doon na pay laing cloud cluster nga gimonitor ang Pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility, apan giingong sayo pa kayo aron ma-forecast ang possibility niini nga mo develop ngadto sa usa ka LPA. Gipanglantawan nga musud kini sa PAR sa di pa matapos ning simanaha. Di ko ka sultig exact distance niya, no? But outside PAR pa na siya. And pagkakaroon, wala pa tayo exact data sa location, ana. So, ato mong monitor na itong maghatag tag location is kanang within the Philippine Area of Responsibility na. Andrea Patenya, News 5. Georgia, mga kapatid, siyam kaadlaw na lang og Pasko na. Og subay niini ang Department of Health Region 7 padayon nanawagan nga di na lang mogamit og paboto karong Pasko og sa pagsugat sa bag-ong tuig. Matud sa DOH-7, Dennis, misaka ang gidaghanon sa mga nabuthan ni adtong miaging tuig. Andrea Patenya, Suginlimi.
Misa ka og 18% ang gidaghanon sa mga fireworks-related ug stray bullets incident sa tunga-tungang Kabisayan niadtong tuig 2013, diin dunay 99 ka kasong natala, itandi sa 82 lang ka mga kaso niadtong tuig 2012. Kadaghanan niini natala sa lalawigan sa Sugbo. 7 sa mga biktima ang naputlan og mga parte sa lawas, 69 ang igo rang nabuthan nga eye amputation, 19 ang mga eye injuries, 2 ang naigo sa saag nga bala ug usa ang nahilo tungod sa watusi. Usa ka tuig ang labing bata nga biktima samtang 65 anyos ang labing tiguang ug 81% sa mga pasyente pulos mga lalaki. Kasagarang matang sa pabuto nga mao'y nakadisgrasya mao ang quitis, piccolo, pirate, sparkler, tiklong, triangle, whistle bomb, hotdog, flying tiger, watusi, lantaka, fountain ug onga-onga. Gihulagway sa DOH nga alarming ang nagsakang statistics, mao nga ilang gipanghingusgan ng ilang iwas paputok campaign, diin kanunay nilang ipakita sa publiko ang mga litrato sa mga nabuthan og pabuto. Padayon silang nanawagan sa pagpangita na lang og laing matang sa pagsaba-saba karong Pasko ug New Year. Kung di mo mutuman ini, hala, naku kayo mong posibilidad nga mahitabo nini. O sabi niyong apelyido, una, imbis ang apelyido medalya, pungkol na. Hindi magani kuan, bulhog na. Bato ni Dr. Medalya, kasagaran sa mga mabuthan, kadtong mupunit sa mga pabuto nga mikagar. So, ang mga tao pasagadra, unya, naiuban, inigamit, ni palyar, ni kagar, labay. Gipunit sa mga bata, kaya hulpon, boto, mata, piso. Kasagaran ba mo kung sa'yo nahitabuan ng kagar-kagar? Okay. Ni kagar, garanti nga dili na siya mabuto. Giho-ho na ang mga pulbura. Naghimo na sila putos-putos butang pabilo. Nga samot na nga way kibawan, resulta, inigdugkot, kalit kayo, bong, samot na inong kadaot. Sugod karong Disyembre 21 hangtod Enero 5, ipaubos sa Department of Health sa Code White ang tanang pampubliko mga ospital aron andam na kining moatiman sa mga pasyenteng managsa karong holiday season. Tambag sa DOH nga sa di padado ng pasyente sa hospital, mas maayong hugasan og limpyong tubig ug sabon ang samad aron malikayan ang tetanus. Gipahimangnuan sab ang mga hubakon nga mulikay na lang gyud sa mga aso gumikan sa pabuto. Panawagan sab sa DOH sa mga local government officials sa Region 7 nga sundon ang gihimo sa Davao LGU na total ban sa mga pabuto aron malikayan ang disgrasya. Sa lalawigan sa Sugbo, bugtong Mandaue City pa lang ang nideklarar og no firecracker zone. Laing tambag sa DOH, mao nga maghinay-hinay sa pagkaon og tambok kay kasagaran sa ilang mga insidente sa stroke ug heart attack diha matala sa buwan sa Enero ug Pebrero. Dili lang insidente diha sa kalsada, kundi diha ang insidente iniguman og kuan kay sobrang kaon, hala, nga taas na daan niyang kolesterol, ni buto na ang iyahang ugat so nag-atake. Gipay mangnuan sa bang publiko nga di magpalabi sa pag-inom og ilimnong makahubog aron malikayan ang road accidents. Sa ilang statistics, 4.1% sa ilang mga pasyente ni atong miaging holiday season ubos sa impluwensya sa ilimnong makahubog. Andrea Patenia, News 5. Kapulisan sa Region 7 gipaubos og Community Affairs and Development Course. Kini aron makabaton og epektibong relasyon ngadto sa komunidad. King Perez, Suginimi. Usa ka Community Affairs and Development Course ang gipahigayon sa Police Community Relations alang sa mga sakop sa kapulisan sa Region 7. Mianhi mismo ang pangu sa Police Community Relations nga si kanhi PRO 7 Regional Director Danilo Constantino sa paghatag og pagtuon sa mga pulis. Alang kang Constantino, kinahanglan nga mahimong komportable ang kapulisan sa pakighimamat sa mga mulupyo sa matag komunidad. Labaw na nga partner sa kapulisan ng komunidad sa pagsumpo sa mga krimen ug pagpatuman sa balaod, lakip na niini ang paghatag og impormasyon nga makatabang sa kapulisan. Hindi naman siguro nakikita ang problema. Maring hindi pa lang nare-realize ng mga pulis natin yung important role ng community sa law enforcement. Lakip sa mga itudlo sa mga pulis ang pakighimamat ngadto sa mga tigbalita. Meron dyan na yung media management. Kasama yan doon sa ating program of instructions. Gilauman ni Constantino nga pinaagi sa maong kurso, mahimo ng epektibo ang mga pulis sa pag-engage sa mga komunidad sa ilang crime prevention efforts.
pagka walang improvement, ulitin natin. King Perez, News 5. Cebu Archbishop Jose Palma misaulog sa unang adlaw sa Misa de Gallo sa Immaculate Conception Parish nga namahimutang sa Bukirang Barangay sa Manlapay sa lungsod sa Dalaget. Miabot og 20 minutos ang offertory kay halos tanang nanimba nagdala og ani gikan sa ilang uma. Mitambong sa maong misa si Ryan Sorote. Di mo minus na po ka kilometros ang ilakaw sa mga residente sa 7 ka mabukirang barangay nga sakop sa Immaculate Conception Parish sa Barangay Manlapay sa lungsod sa Dalaget aron makatambong sa unang Misa de Gallo nga gipangluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Hinungdan nga napuno ang 3 pa ka tuig nga parokya sa di mo minus 5,000 ka mga manimbahay bitbit ang ilang mahalad. Suma ni Padre Eligio Almazo, ang kora paroko sa mong simbahan, nga ang pagtuog dedikasyon sa ilang mga parokyano, hilabi na karong pananguna ang nakagat sa arsobispo nga ipahigay ng iyang unang Misa de Gallo sa ilang simbahan. Atong September, iya man gyung gilitok nga siya may pasalig nga mobalik sa dinhi kay mumisa siya sa Misa de Gallo. Kay nakita niya ang kaagis aktibo sa katawhan nga manimba gayud no ang Matod ni Palma, ang kadasig sa mga tao sa pagsimba o paghugop sa ilang gamay nga simbahan, di mailhan sa kalig-on sa pagtuos sa mga Pinoy, taliwa sa kalisod sa kinabuhi. Awag ni Palma sa maginikanan nga giyahan ng ilang mga anak sa pagpadayon sa mga talagsaong tradisyon, bisan asa pa man sila mabutang sa panahon, isip mga Kristiyano. Lantaw kita, no? Nga mga hope, no? Labi na sa Kristyanismo tungod sa atong pagtuos, no? Ikatulong higay na ni Palma sa pagbisita sa parokya nga kapin usa 2 kilometros gikan sa dakbayan sa Sugbo, human kini matandog sa kayano ug katinuod sa gugma sa mga parokyano ngadto sa Ginoo. Tataw kini sa ilang bitbit nga mahalad, diin sagad ini mga bunga sa ilang mga pananom. Milanat og kapin 20 minutos ang paghalad kay matag usa kanila dunay gyud mga bitbit aron makatampo sa selebrasyon. Gani, ang ubang mga halad ang ipangbitay na lang sa palibot sa simbahan, isip ti mailhan sa kabunda sa grasya sa kitasan ngadto kanila. Malantungan nato nga salamat sa Dios nining pagtuo ang atong mga tawo maningkamot good nga ipadayag ini no og atong padayon ng Ryan Sorote, News 5. Gibuksan ni atong Domingo ang kasadya sa SRP. Ang tinuig na nga giatngan sa mga Subuanon matag panahon sa Pasko. Dunay mga nagkadaiyang rides, free entertainment ug uban pa. JP Laucatsera, Sugin Limi. Subli na sab nga gigupan sa mga Sugbuanon ang South Road Properties alang sa tinuig nga kasadya sa SRP. Kompleto kini sa kalingawan gikan sa musika, food trip ug uban pang baligya. Highlight sa kasadya sa SRP ang nagkadaiyang rides ug mga duwa. Sa imong 20 pesos, mahimo na kang malingaw sa mga not so challenging rides sama ining merry-go-round ang paborito sa mga bata. Kung doon na kay kaisog ang musuway sa mas challenging, doon ay mga rides nga tag 40 pesos sama ining roller coaster. Mabalisab ang imong kalibutan ining octopus ride. Super lingaw kaayon! The best experience din sa kasadya sa SRP! Grabe! Gisiguro sa mga operators sa mga rides nga maayo kini pagka-maintain, mag-inspection og gi-certify nga luwas sa Office of the Building Official sa Cebu City Hall. 1, 2, 3, go! Niadtong Domingo sa hapon, gibuksan ang kasadya sa SRP uban ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella, uban ni TV5 Cebu Station Manager Carla Quintanar Fernandez, kay ang kapatid network mao'y usa sa mga partners sa maong kalihukan. Bukas ang kasadya sa SRP sugod alas 4 sa hapon hangtod alas 2 sa kadlawon, ug mulanat kini hangtod Pebrero sunod tuig. Dunay mga kausyong buses sa may Senior Citizens Park, sa may Mambaling ug Talisay City nga may modala sa gustong maglingaw-lingaw sa kasadya sa SRP. JP Laucatsera, News 5. Mga kadto mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Dahang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!